sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mayong gabi kanatong tanan, ilabi na sa tong mga igsoon nga kanunay nga nagsunod niya tong programa sa CFD Cares sa Radio of CFD Cebu. Igsoon medyo dugay-dugay gyud nga wa ta kabalik niya tong online nya kaluoy si Ginoo nga taga-antag kahigayunan nga kabalik kita nya makapaambit sa kuninyo sa atong kuhan sa balaang kasulatan sa panudlo sa simbahan. Megson ako dahil ipaila ang akong kaugalingon niyadtong mga wala pa nakaila. O dahil si Brother George Garcia Torrefil. Megson ang topic nga akong ipaambit karon maitungod kang Birhen Maria. Ang pagka kanunayng ulay o Mary Ever Virgin. Ang atong simbahan ang Santa Iglesia nagtudlo kanato diha sa iyang Catechism of the Catholic Church number 496, CCC number 496. Nagingon dito may igsoon nga si Santa Maria kanunayng ulay o virgin sa wala pa siya manganak, sa iyang pagpanganak ug human sa iyang pagpanganak. Unya sa Catechism of the Catholic Church number 501, CCC number 501 nga gidugang sa atong simbahan nga si Jesus ra gyud ang bugtong anak ni Santa Maria ug wala nagyulain. Apan kining maong panudlo sa simbahang Katoliko, kining maong doktrina hugtanon kini nga gisaway sa atong mga igsuon nga mga dili Katoliko. Nga matud pa nila dili ko ni tinuod sayop ko ni nga panudlo kanang pag-ingon na to nga si Maria kanunay virgin. Matod pa nila nga siguro sa wala pa siguro mga anak si Maria kag Hesus o wala pa sila mag-ipon si San Jose, so makaingon sila nga virgin pa itong higayuna, pero sa dihang nanganak na sa Hesus unya dako na si Hesus, so dili na gyud virgin si Maria kay matod pa nila nahilabtan gyud kay si San Jose 100% man gyud nga laki, dili man gyud bayot, so mugamit gito siya sa pribilehiyo isip usa ka minyo. So matod pa nila nga dili tinuod nga si Birhen Maria, si Santa Maria kanunay nga virgin. Unya ilaning kutluon doon na po sila kutluon sa balaang kasulatan nga mao ilang gamiton sa ilang mga pagsupak lugar kining Marcos 6:3 nga matod pa nila nga dili lang kay si Jesus ang anak ni Maria kundi doon na pay daghang anak si Maria. So klaro kayo nga dili good virgin si Maria kay daghan mga ni siya mga anak nya katulang ulo sa bata nga mugawa sa taguangkan. Siyempre mabusisi gyud ang taguangkan sa babae ini gawas sa bata. Nya ilaning kutloon Marcos 6:3 nag-ingon dito nga dili ba kini siya mauman ang anak ni Maria? Dili ba ang iyang mga igsuon mao man si Santiago, si Jose, si Judas ug Simon? Dili ba nga kini siya aduna may mga igsuon nga mga babae? Unsa kuno? Upat ang gisgutan diri nga igsuon ni Hesus nga mga laki unya duna pa gyud igsuon nga mga babae. So mga man so more than one. Ato lang na ibutag duha o tulo ba? Ang gingon diri nga iyang magsuon si Judas, Jose, Simon, ug Santiago. So mauni kanunay nga ilang gamiton, nga ilang iatake sa Katoliko nga si Jesus aduna gyud mga igsuon. Unya diha sa Mateo 12:46 nga samtang si Jesus nagigsulti sa iyang mga tinun-an, dunay usa sa iyang mga tinun-an nga mingon, magtutudlo. Anaa sa gawas ang imong inahan ug ang imong mga igsuon. Unsa kuno? Mga igsuon, so doon na gyud mga igsuon si Jesus matod pa nila. Nya buhat 1:14 nagiskot po diha nga si Jesus doon na po yung mga igsuon. So mao ni ang ila ni usa sa ilang mga basihanan nga makaingon nga si Maria doon na gidaghang mga anak. Nya ikaduha nga si Maria nahilabtan gyud ni Jose. Kay ngano man sa Mateo kapitulo 1 bersikulo 25 nagingon dito nga wala gyud hilabti si Maria kang Jose hangtod nga siya nanganak kang Hesus. So unsa ingon nila nga
wala hilabti si Maria kamo si hangtod nga nanganak kang Hesus. So after na pagpanganak dako na si Hesus, so nahilabtan gyud matod pa nila. So dili na tinuod nga si Maria virgin, kay ngano nahilabtan na gyud. Unya ikatulong nilang objection kining Lucas 2:7 nga sa Lucas 2:7 klaro kay dito mga igsoon na nagisgot nga si Maria dunay anak nga panganay. Si Hesus mao ang anak nga panganay ni Maria. Lucas 2:7. So kay panganay doon na gyud mga manghod. Kay panganay gud. So mao ni ang ilahang mga pagsupak lugar. Maigsoon ang atong ikatubag nini nga una atong i-define kung unsa ni ang kahulugan o definition sa word nga virgin. Maigsoon ang word virgin ako ning gitan-aw sa dictionary. Nagingon dito nga virgin, a person who has not had sexual intercourse. Unsa di kuning virgin? A person who has not had sexual intercourse. Malalaki ka o mababae nga wala jud ka kasuway og sexual intercourse, mao ni siya gitawag og virgin. Nya si Maria matod pa nila nahilabtan gyud to kay minyo gud silang Jose. So mo na ang ilahang pagsabot. Pero ang atoa nga tubagan nga si Maria wa gyud to hilabting Jose. Kay si Jose gud maigsoon guided to sa Holy Spirit, gigiyahan gid sa Ginoo. Kay bawo gud to siya gani nga ang katong gisabak ni Maria sa wa pa siya moipon ni Maria, kay bawo siya nga buntis ang dang si Maria. Nya si Jose pud nakaibaw po siya sa tagna. Kay magbasa-basa gud sila kasulatan niya si Jose tong panahon na nagalagad gud to sa Ginoo, naago to siya sa simbahan atong panahon na. Nya dun na may tagna ang mga igsoon sa Isaiah 7:14 nga nag-ingon dito nga ang Dios gayud may naghatag og timaan, usa ka ulay manamgon og manganak og usa ka anak lalaki. So timan-an nato nga usa ra gyud ka anak lalaki ang giskutan sa Isaiah 7:14. Nya ang Dios gyud may naghatag og timaan. Nya timan-an nato mga igsoon nga kung ang Dios gani may mamulong sa Ezekiel 12:25. Kung ang Dios gani may mamulong, iya ginang pahinabuon. Ezekiel 12:25 ingon ang Dios ko nga ko gani may mamulong, matuman akong gisulti o nga akong gisulti ako kining pahinabuon. Ezekiel 12:25. Unya unsa ang timaan? Ang Dios naghatag og timaan, usa ka ulay manamkon og manganak og usa ra gyud ka anak lalaki. Wa gyud mag-ingon dito nga mga anak lalaki, usa ra ka anak lalaki. Unya dunay laing tagna mga igsoon naa sa Ezekiel 44:2 nga nag-ingon dito nga kining pultahana pagasirhan kay ang Dios sa Israel miagi og milatas niining pultahana. Unya kining pultahan nga gipasabot kini magsuon matud pa sa to mga biblical scholars, to mga theologian, labi na nga atong simbahan nga kini di kunong pultahan nga gipasabot sa Ezekiel 44:2 dili ni literal nga pultahan kundi mauni ang taguangkan ni Birhen Maria. Nga kining mong pultahana anhi muagi niagi ang Dios sa Israel miagi latas ni pultahana o kini pagasinad-an. Nya kinsa maning Diyos sa Israel may suon nga miagi aning pultahana. Way lain mo si Kristo. Asa mabasa? Lucas 1:68, Lucas 2:11. Nga kini ding Diyos sa Israel mo si Kristo. O kining pultahan gipasamot mao ang taguangkan ni Birhen Maria. Nya dili ni siya sabto nato nga literal nga pultahan sama anang pultahan ng mga gingharian bitaw kanang mga political kingdom nga dunay hari nya kun dunay pultahan timan-an nato nga kanang pultahan na kubugawas ang hari diya iligsoon nagbalik sira abli gina di jud ka kita gingharian o pultahan sa mga palasyo nga magsigil ag sira abli gina kay musud gawas man ang hari. Pero kining pultahan nga gipasabot sa Ezekiel 44 dili ni literal nga pultahan kay ngano kausaran ni agi ang Dios sa Israel unya dayon pagasirhan. Unya karon kung si San Jose mohilabot ni Maria unya simbako og mabuntis si Maria, maguba ang tagna nga ang tagna ra ba kinahanglan gini pagasirhan nya mabuntis na anay lain na sad nga mugawas ibis usara ang mugawas ang Dios sa Israel nya kini pagasirhan mo na nga si Jose nagamping gid siya nga di gid siya mohilabot ni Maria kay ngano
gigiyahan sa to sa Ginoo si San Jose mo nang di gid siya pwede mo hilabot ang Maria kay ngano nahibaw siya nga duna nay tagna nga kining bayhan na usa ra gyud ka anak lalaki ang ianak ani niya. Ang kanang taguangkan mga igsoon, kanang pultahan nga nagkahulugan og taguangkan, mabasa na nato sa Biblia. Nasa Genesis 20, nga bersikulo 17 hangtod sa 18, nga ang pultahan usahay nagkahulugan siya og taguangkan. Nga gisgutan dito katong banay ni Abimelech, nga gusto sa Ginoo nga dili na mudaghan ang banay ni Abimelech ba. Dili na pasanayon pa, mo to ningon ang Ginoo og gisirad-an ang taguangkan sa banay ni Abimelech. So taguangkan sa banay ni Abimelech gisirad-an. So kini pultahan nagkahulugan usab kini og taguangkan. Nasa Genesis 20:17 hangtod sa 18. Unya mga igsoon, kanang giingon nila nga mao lagi si Maria kuno dili na virgin kay dako kuno ang usa bata unya inigawas ana si Jesus ni gawas gutos tugangkan ni Maria. Siyempre mubusi gyud ang taguangkan sa babae kay dako kuno ang ulo sa bata. Matud pa nila nga dili gyud virgin si Maria. Pero sa ako nang gidefine ganina mga igsoon, dili ang pagkabusisi sa taguangkan ang gipasabot nga mawa ang virginity, kundi ang pagkawala hilabti og lalaki. Babae nga wala sa hilabtig laki, walay sexual intercourse mo na gitawag og virgin, dili ang pagkabusisi sa taguangkan. Kanya, granting without admitting, tugutan na to sa walay pag-uyon nga si Jesus migawas magyud, nigawas magyud sa taguangkan ni Maria. Pero ang pangutana, dili ba di ay pwede nga ang Dios nga mugawas sa taguangkan sa iyang inahan nga dili maunsaay ang virginity sa iyang inahan? Dili ba di mahimo? Nya na sa Lucas 1:37 nga wa may imposible sa Dios. Nothing is impossible by God. So, klaro kayo nga mahimo gina niya nga dili gid maunsaay ang virginity sa iyang inahan. Nahimo mo ginas flashlight mo igsoon, kabantay mo ng flashlight. Inig-switch on mo sa flashlight, kabantay ka ang siga mo lapos sa bildo sa flashlight, pero nabuak bugod ang bildo? Wala. Nilapos ang siga pero wa gyud maunsa ang bildo, wa gyud mabuak. Nya nahimo mo ginas flashlight nya dili din na mahimo ngadto sa atong Ginoo nga muagi sa taguangkan sa inhan nga di maunsaay. Timan niya ang gianak ni Maria dili to ordinaryo nga tawo, di tulunlon tawo kundi Diyos to nga nagpakatao. Na Diyos nga nagpakatao ang nigawas sa taguangkan ni Birhen Maria. Nya dili ba day mahimo nga mugawas siya nga dili maunsa ang virginity sa iyang inahan. Nya ikaduha, kabantay mo na sa John chapter 20 nga katong dito sila sa upper room sa Jerusalem, katong iyang mga tinunan nagtapok sila sa lawak nga kitakpan ang pultahan, gitakpan ang bintana nga si Kristo mitunga og kalit milusot sa bungbong pero wa gyud mabuslot ang bungbong. Kabantay mo nga ilang gisirada ang bintana og ang lawak og katong pultahan nga si Jesus mitunga og kalit mingon ang kalinaw mo na kaninyo. Kuratan ko sila. Gisradaan ko to nila ilang gilaka ng pultahan ng bintana pero si Jesus ni galit og tunga. Si Kristo miagi sa bungbong nga wa gyud mabuslot ang bungbong. So nahimo na ni Kristo. Nya samot nga mahimo sa tunya nga mugawa sa siya taguangkan sa inahan nga di maunsaay ang virginity sa iyang inahan. Nga dili pabation og sakit. Sakit ba ang pagpanganak. Nya pinangga guna niya iyang inahan. Nya gipili gud ang daas Maria. So mo na nga nahimo mo sa flashlight. Nganong dili man na mahimo ngadto ni Birhen Maria nga dili maunsa ang virginity kung mugawa si Jesus sa iyang taguangkan. So mao na mga igsoon nga si Maria nagpabiling yung virgin. Unya kung atong tan-awon mga igsoon kanang giingon nila nga mga igsoon ni Jesus, kada sila si Judas, Santiago, Jose, Simon o mga igsoon nga babae, kung ato nang tan-awon sa balaang kasulatan aron pag-ila kung kinsa gyud ang mga ginikanan na nila ato nang mahibalan. Kung atong tanawon ang Mateo 10 bersikulo 2 hangtod sa 3, duha ra gyud ka Santiago ang gisgutan diha. Basahan niyo Mateo 10 nya bersikulo 2 hangtod sa 3, duha ra gyud ka Santiago. Santiago nga igsoon ni Juan nga anak ni Zebedeo ug Santiago nga igsuon ni Judas nga anak ni Alfeo.
Dili ni Judas Iscariote ha, Judas Tadeo. Kato si Saint Jude ba? Kana si Saint Jude ug si Santiago anak na sila ni Alfeo. So duha ra gyud ka Santiago diha, Santiago igsoon ni Juan nga ilang papa si Zebedeo ug si Santiago nga igsoon ni Saint Jude, Judas Tadeus nga anak ni Alfeo. Duha ra ka Santiago. Ug kining Santiago nga gisgutan sa 6:3 sa Marcos kay ilang gigamit nga ingon nga mga igsoon ni Hesus. Katong Marcos 6:3 nga nag-ingon nga igsoon ni Hesus, ang amahan di anak nila mao si Alfeo. Kanang giingon ang Santiago, Jose o kanang Simon, ang ila ring amahan na mao si Alfeo. Unya mabasa din nato nga ang ilang inahan Maria pud, pero dili si Santa Maria. Mabasa nato sa Marcos 15:40 nga ang inahan di ani ni Santiago ug ni Judas nga igsoon ni Jose, Maria pud ang ngalan pero dili si Santa Maria. Marcos 15:40. Nga kining mga babayhan na didto sa layo sa cross nagpaantaw ug didto si Salome, ningon man dinhi ang balang kasulatan, unya didto sa layo nagpaantaw ang mga pipila ka babaye nga mao si Salome, si Maria Magdalena ug si Maria nga inahan ni Santiago ug Jose. Unsa ko no? Maria nga inahan ni Santiago ug Jose. So kini di si Santiago ug Jose nga igsuon ni Judas, mao ni sila ang mga anak ni Maria ug Alfeo. Sa nagpalayo to ha, sa nagpaantaw to, pero ug imong bantayan ang dito sa tiilan sa cross, kabantay mo, wa ang gilain dito sa tiilan sa cross. Si Santa Maria ram gyud yang inahan, Santa Maria ug iyang tinud-an nga si Juan. Tuningon si Sus di sa tiilan ko sa si Maria nagbarog si San Juan. Sa babae, anaa ang imong anak, anak anaa ang imong inahan. Ang naa sa tiilan si San Juan ra gyud ug si Santa Maria. Kaya ang kato mga apostol uban nang hadlok mo to nanagan to sila, kato himatyo na si Jesus sa cross. Mo to'y nasa tiilan unya kung imong basahon ang 15:40 sa Marcos, dunay mga babae nga nagpaantaw sa layo. Si Salome, si Maria Magdalena ug si Maria nga inahan ni Santiago ug Jose. So kini di si Santiago ug Jose anak ni Maria pero dili Santa Maria kundi Maria nga asawa ni Cleopas. So ato nang nasinsiyo mga igsoon. Unya nganong gitawag man ni igsoon kay ang ilang magong kostumbre o ilang kultura sa Israel mga igsoon kaniadto nga bisag parinti lang gani, bisa lagi pag umangkon uyuan o higala, pwede sila magtawganay og igsoon. Kay sa Griego, ang gigamit nga igsoon dito sa Griego, adilpos man niya. Kanang adilpos sa Bisaya, kumun kay nga hubad nga igsoon. Nya kana siya, maunay ilang gamit-gamiton dito, bisag dili gyud ingon nga kaputol og tinai, dili gyud ingon nga igsoon sa ginikanan, bisag parinti lang higala, pwede tawgon lang igsoon. Muna ang ilang kultura dito, kinalan nga magtuon gyud ta og unsa po ilang kultura dito, ilang kostumbre aron mahibaw-an gid nato. Nya duna batay prueba nga bisag uyuan pag umangkon higala pwede magtugan og igsoon. Naa batay mabasa sa Biblia? Naa sa Genesis 14:14 nga kung imong basahon ang Genesis 14:14, si Lot pag umangko na ni Abraham, pero gitawag ni Abraham og iyang igsoon. Basaha, si Lot gitawag ni Abraham nga akong igsoon. Pero ang tinuyuan na si Abraham niya, si Lot iya na pagumangkon. Napailain, Genesis 29, nya 15. Genesis chapter 29 verse 15. Nga si Jacob gitawag ni Laban og igsoon. Nya kini si Laban uyuan man ni Jacob. Kay kana si Laban ug si Rebecca managsuon na sila. Nya kana si Rebecca maunay inahan ni Jacob. So kato si Laban uyuan to ni Jacob. Kay si Rebecca iyang mama ni Jacob, si Rebecca igsuon man ni Laban. Pero kung imong basahon ang Genesis 29 chapter 29 verse 15, si Jacob gitawag ni Laban og igsuon. So mao na maigsuon nga ang ilahang kostumbre dito, bisag uyuan ka pag umangkon, pwede ka tawag igsuon. Suod nga higala, pwede tawag igsuon. Naa ba tayo mabasa? Naa. Asa mabasa? 1 Hari, nya kapitulo 9, versikulo 13. Si Hiram suod kay nga higala ni Solomon.
Si Solomon gitawag ni Hiram og igsuon, ingon siya, igsuon ko unsa guning mga lungsod nga imong gihatag kanako. Klaro ka? Igsuon ko unsa guning mga lungsod nga imong gihatag kanako. Ingon si Hiram ngadto ni Solomon. So si Solomon gitawag ni Hiram og igsuon. Nya suod na sila nga higala. Unya si Jonathan pod gitawag ni David og igsuon. Asa mabasa? 2 Samuel 1:26. 2 Samuel 1:26, mingon si David, igsuon ko, naguul ako kaayo kanimo. Kung sige ingon ni David ngadto ni Jonathan, igsuon ko, naguul ako kaayo kanimo. So si Jonathan gitawag ni David og igsuon. Pero igsuon bago na sila sa unod, igsuon bago na nga usara ilang amahan og inan dili. Muna nga ang ilang kultura dito bisag parintira, bisag higala, pwede na sila magtawagan og igsuon. Muna nga dili argumento nga kung makabasa lang galitag bersikulo nga naay words igsuon nya moingon na dita bu konklusyon na nata nga igsuon na niya sa nga usara inahan nga kaputol lang tinai sama ni Hesus nga makabasa ra kay sila sa barko sa stress nga nagisgot ito nga si Hesus dunay mga igsuon ana konklusyon na nila nga si Hesus dunay mga mangho dunay igsuon nya ang ilang gibasa kana na yung word igsuon. Dili na argumento kay ug tugutan nato may igsuon nga kung makabasa na ta word igsuon nya igsuon na gyud mo nga kaputol og tinai. Basahan niyo sa 1 Korinto 15:6. 1 Korinto 15:6. Sa usa ka higayon si Hesus nagpakita sa 500 niya ka mga igsuon. Uy, tiaw mo na. 500 ka mga igsuon. Nya na may mabasa na nga word igsuon. Nya sabton sa din nato nga mga anak ning Maria kining 500 ka buok. Kadaghan ng anak ni Maria, no? Minaw ko, murag kadabuan mga anak si Maria, imbis siyam kabuan, una mga anak, kadabuan ni mga anak, bisag kasimana, guro kay, kinintos gud, kasi yun na nga na. Nya, na ay mabasa, litra po litra, nagitawag ni Jesus igsoon, yung sa usa kahigayon, nagpakita si Jesus sa kinintos niya ka mga igsoon, tiaw mo na. Nya, sabto ni naturon nga mga anak sa ning Maria, una nga, dili na magamit ng argumento nga imong ipahid. Kaya nga no, sa ako nag-iingon nga ilang kultura dito, bisag parintira, higala, pwede na sila magtawagan na yung igsuon. Nya, ikaduha nilang objection, kaning nigamit sila ng Mateo 1:25. Nga mo lagi na, nga dili na good virgin si Maria, kay matod pa nila, nagot, klaro kayo, wala hilabti si Maria kang Jose, hangtod nga siya nanganak kang Hesus. So, sawap ato mga anak, suwa pa hilabti pero sa diyang nanganak na after na dako na si Jesus so nahilabtan yun. Klaro kayo, wala hilabti si Maria kang Jose hangtod nga siya nga nanganak kang Hesus. So nahilabtan yun, matod pa nila. May so nang atong ikatubag nga na sayop kana nga mao nga interpretasyon nila nga gigamit. Kay matod pa ni St. Jerome nga usa ka batid sa kasulatan, usa ka linguistic maghuhubad. Matod pa niya nga kana kunong pulong hangtod kanang word nga hangtod ba kung pasiunhan na gali na siya og wala kanang negatibo nga word sama sa wala or dili magpabilin ang naandan nga kahimtang human sa gihangturan. Balikon ako matod pa ni si Jerome kung ang pulong hangtod pasiunhan gali na og negatibo nga word sama na ng wala og dili ang naandan nga kahimtang magpabilin human sa gihangturan. So kanang pag-ingon nga wala hilabti si Maria kang Jose hangtod nga nanganak kang Hesus, ang ipasabot niya nga nagpabilin gyud nga si Maria nga wa gid hilabti. Wala siya hilabti bisan pa kanang ipasabot hangtod bisan pa nga nanganak kang Hesus, nagpabilin ang naandan nga kahimtang nga wa gid hilabti si Maria. Ngunay giingon ni St. Jerome magpabilin ang kahimtang nga naandan nga kahimtang human sa gihanturan. Tagaan tagag example. Tagaan ta mo example. Naa sa Genesis 8:7 kabantay mo nga sa diyang dako pa ang tubig gipalupad ni Noe ang uwak karon nahubas na lang ang tubig ang uwak wala na gyud ni balik. Unsay giingon nito? Wala na gyud mo balik ang uwak hangtod nga nahubas ng tubig. So nagpabilin ang kahimtang nga naandan human sa gihangturan nga taas pang tubig. Hantod nahubas na lang, wa gyud mo balik og uwak. Bisan pa bisan pa nga nahubas na lang ang tubig, nagpabiling gyud nga wa na gyud mo balik ang uwak.
So wa gisay kausaban ba nagpabilin ang naandan nga kahimtang. Nya lain pa kato si Mikal nasa 2 Samuel 6:23 nga giingon dito wala gyud manganak si Mikal hangtod nga siya namatay. So nagpabilin gyud nga si Mikal nga wa gyud manganak. Wala manganak si Mikal hangtod nga siya namatay. Wa manganak si Mikal nga buhi pa unsa na kang patay na. So nagpabilin gyud ang maong kahimtang ni Mikal nga wa gyud siya manganak. Ang naanda nga kahimtang nagpabilin human sa gihangturan. Nya karon kay ila man ang usbon. Kay ini kahuman kuno sa word hangtod duna gi kausaban. Muna nga wala hilabti si Maria kang Jose hangtod nga nanganak kang Hesus. So ilang usbon wala hilabti pero sa diyang human sa gihangturan gihilabta na. Nya karon kung inganao na to paghubad, kung ingana atong interpretasyon nga dunay kausaban gikan sa puong gihangturan. Si Mikal ron sa wa pa siya mamatay, wa mo to manganak. Nya buta to sabto sa ding namatay na si Mikal nanganak na dunay kausaban. So dili na magamit nga argumento klaro ba? Wala manganak si Mikal hangtod nga siya namatay. So nagpabilin gid nga wa manganak si Mikal. Wala hilabti si Maria hangtod nga siya nanganak kang Hesus. So nagpabilin gyud si Maria nga wa gyud hilabti. Mao nay husay diha. Nya kadang bersikulo 1:25 lig-on gyud natong mga Katoliko nga ato nang gamiton nga prueba nga si Maria wa gyud hilabti. Ato nang bersikulo lig-on kay na may igsoon. Nya kadang ilang giingon nga nasa Lucas 1:20 hantod 64 nga niingon ang anghel, Zacarias, dili ka makasulti hangtod nga ikaw maamang. Nya sa dihang kanang sa tuingon Zacarias, dili ka makasulti kay naamang mo to siya, dili ka makasulti hangtod nga matawo ang bata. Nya sa dihang natawo ang bata, nakasulti na si Zacarias, dili na siya amang. Mo na ilang gamiton nga naa ko ni kausaban. Dili na magamit nga argumento gyapon may igsuon. Kay ngano man, ang naandan ba nga kahimtang ni Zacarias, dili ba ya amang si Zacarias, baka sulti biya siya. Naamang ra man to siya kay wa sa mutuos ang anghel nga manganak ang iyang asawa. So dili na magamit nga argumento kay ang naandan nga kahimtang ni Zacarias dili amang. Mo na nga makasulti kay dili ba siya amang. Lahi sa kang Maria, lahi sa kato ilang Mikal kay ang naandan nga kahimtang magpabilin human sa gihangturan. Nya kanang panganay mga igsuon dili sabton nga kung panganay gani doon nagay manghod dili na kay ang panganay sa ako nang giingon mauna siya muabli sa taguangkan sa inahan mo na unang muabli asa mabasa Exodo 13:2 sa Exodo 13:2 nga kana di ay panganay gitawag na sa in English og firstborn nga kadang panganay mauna siya muabli moy unang muabli sa taguangkan dili na sabto na to nga dunay manghod ngano man dunay karaan kayong lapida may igsuon nga nakit-an dito sa Egypt. Karaan na kayo nga dunay nakasuwat nga lapida. Nagingon ang mga lapida. This woman died while delivering her firstborn. Nga sa Bisaya pa kining babayhana namatay sa iyang pagpanganak sa iyang panganay. So kining bayhana namatay sa human pagpanganak sa iyang panganay. So wa gito yung mangon kay panganay na nang iyang gipanganak namatay naman siya. So mao na nga dili na to sabton nga panganay dili na to sabton nga naay manghod na may panganay nga wala nay manghod parani ron pagpanganak na sa iyang panganay namatay ang maong inahan so wala nay manghod una nga ang kana day panganay sa Buddha firstborn mo na siya mo unang moabli sa taguangkan sa inahan dili sabton nga dunay manghod mo nay husay da may igsuon unya ang lig-on gyud nga argumento may igsuon nga si Maria wa gyud mga anak nga si Jesus ra gyud kato kahinungdom mo ato nga si Jose ug si Maria nagtagbo sila pangita nangita ni Jesus tong 12 pa edad ni Jesus nya si Jesus nakaplagan na sa templo tanawa si Jesus ay iyang edad 12 nya karon nganong wa may laing gida nga anak si Maria bisag katon lang ilang kamanghuran kung naa magay mga igsuon si Jesus kay pito guto ka mga igsuon ni Jesus mabasa na to upat ka mga laki Judas, Santiago, Simon, Jose nya dunay mga babae so mga more than one. So ato'y butang unom. Nya siya ro si Maria wa gi siya bisag gidala-dalang bata dito bisag naa siya gitambit katong kamanghuran. Nya si Jose bisag naa na siya gibao, gilokdo baron. Wala gyud. Tanawa si Jesus lagi ang ilang kuyog dito. Tulo ka adlaw pinangitaay nilang Jesus kay nawa pero nakaplagan dito sa templo. 12 ang edad ni Jesus. Nya asa maron ang mga anak ni Maria kung naa pa mga anak. Una pa mang Jesus asa man ron.
iyan lang ipanggain dito sa haligi silang balay. Trawa ang edad ni Jesus 12. Kung doon na sa 7 ka mga mangod, pwede na ito ato ni tinambanon nga nagsunod na G sa barong edad. 9 nagsunod. Yang usa city. Yang usa size. Pat na. Yang ikalima, yung edad baron 4. Yang ikaunom 2. Kung 7 niya ang anak, so na 1 year old. Siya ro bisag katon lang 1 year old kinamanghuran. Wa gyud gidani Maria dito iyang kitambit-tambit. Nga sa ato ang kabantay mo nga kanang kamanghuran mao man ganay dad-on sa inahan kung asa to maglakaw-lakaw ang inahan. Pero tanawa si Jesus ra ilang kuyog dito wa gyud mga laing anak si Maria nga gida. Mao nay usa ka dakong kamotuoran nga si Maria wa laing anak si Jesus ra. Nya ikaduha, kabantay mo si Jesus kanang himatyon dito sa cross. Iyang gingnan ang iyang inahan. Babae ana imong anak, anak ana ang imong inahan. Nga ang gipasabot mga igsuon nga human ni adto so pa mamatay si Jesus iyang gitunover ngadto ni San Juan Evangelista ang iyang inahan nga adto na papuyon. Nya karon asan maron ang mga igsuon ni Jesus katong daghan nga mga igsuon. Siya ro wala gyud nagpapuyo ni Maria kay si San Jose patay naman ato higayuna iyabana. Nahug na mo tong biyuda si Maria. Unya ang kustumbre ra ba sa Israel mga igsuon nga kung mabiyuda na gani adto ginapapuyon dito sa balay sa anak dili na ipapuyo ngadto sa laing tao. Nya siya ro wa gyud bisag usa lang kabuok anak nga ni papuyo ni Maria sa diyang pagkamatay ni Jesus. Digto gyud dipuyo sa balay ni San Juan. Asa marong mga igsoon ni Jesus kanang inyong giingon mga protestante, mga born again. Kanang inyong giingon nga mga igsoon ni Jesus asa ba naro nganong wa may bisag usa ka buok dalang di papuyo silang inahan kung naa man gani anak si Maria nga lain except ni Jesus. Wala. Muna ang mga igsoon mo ni usa ka dakong kamotuoran nga mulabaw niya nang inyong giingon nga kamotuoran. Mga igsoon. So napamatud-an nato mga igsoon sa dakong kasayon nga si Birhen Maria nagpabilin yung ulay, nagpabilin yun nga si Jesus na yun ang bugtong anak ug way lain. Mga igsoon. Nya dinhin lang ko kutob. Daghang kayong salamat. Kunya namatay Facebook page. Palihog ta ninyo og like and share sa atong CFD Cebu. Nya sa YouTube channel, palihog ta ninyo og like, share and subscribe. Maigsoon, daghang salamat sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen.